Davao City. Life is here. Maayong adlaw mga bata. Ako gihapon ang inyong makauban karong simanaha. Kinsa gani ko? Tama. Ako si Teacher Leia. Hinaot nga naa gihapon kamo sa maayong kahimtang. Malipayon ug andam na usab makakaton. Andam na ba mo? Maayo kay andam na di ay mo. Balikan usab nato ang atong natun-an katong niaging simana. Nakahinumdum pa ba mo? Tama. Atong leksyon atong niaging simana, among giamuma o giatiman ang mga hayop sa palibot. Unsa gani atong buhaton aron mudako og mulambo ang atong hayop o mananap? Pakaunon. Tama. Maayo kay nakahinumdum pa kamo. Ang hayop o mananap adunay 5 ka pagbate o senses. Isulti ko no kung unsa ang 5 ka pagbate o senses sa mga hayop o mananap. Pagdungog, pagtanaw, pagtilaw, pagsimhot, paghikap. Maayo kaayo kay wala ninyo nakalimtan. Nasabtan yun ninyo ang atong leksyon. Karong simanaha, tun-an nato kini. Giamuma o giatiman ang mga tanom sa palibot. Mga bata, mahimo ba nga nganlan mo ang pipila ka mga tanom sa palibot? Kapayas? Tama. Talong? Tama. Bulak? Tama. Saging? Tama. Durian? Tama. Aduna kitay mga tanom nga naa sa atong palibot. Unsa nga tanom ang ganahan mo pag-ayo at timanon og amumahon? Bulak, maayo. Kiyonsa nimo kini pag-atiman ang mga tanom nga imong giamuma? Gibisbisan og tubig adlaw-adlaw, tama. Painitan sa adlaw, tama. Ang tanom aduna usab panginahanglan aron mabuhi. Importante gayud sa tanom ang pagbisbis og tubig kay kini ilang pagkaon ug ang pagbutang sa hayag aron makadawat og hayag sa adlaw nga mao ang makatabang aron maluto ang ilang pagkaon pinaagi sa dahon. Busa, dili nato disturbuhon ang dahon sa atong mga tanom kay diha gihimo ang ilang pagkaon pinaagi sa tabang sa hayag sa adlaw. Unsa kaha ang mga parte sa tanom? Ugat, tama. Unsa pa? Punuan, tama. Dahon, tama. Bulak, tama. Bunga, tama. Unsa kaha ang gimbuhaton sa ugat diha sa tanom, punuan, dahon, bulak o bunga? Nasayod kita nga ang tanom adunay nagkalain-laing parte niini. Ang adunay gibuhaton sama na lamang sa ugat, ang parte sa tanom nga musuyop og tubig ug ang klas sa tanom nga mao ang mugunit sa yuta aron lig-on. Punuan, kini nga parte ang nagsuporta sa dahon. Punuan, kini nga parte ang pwede usab nato ihaligi sa paghimo og balay. Dahon, parte nga nagahimo og pagkaon sa tanom nga pwede usab itambal sama sa dahon sa bayabas ug makahatag usab og sustansya ug kusog sa atong lawas sama na lamang sa kamunggay. Bulak,
Kini nga parte nagahatag og kaanyag sa atong palibot. Bunga, kini makahatag kanato og pagkaon. Pwede usab harbison og ibaligya. Pila gani kabuok ang parte sa tanom? Ihapunta mga bata. Una, ugat. Ikaduha, punuan. Ikatulo, ang dahon. Ikaupat, ang bulak. Ang kalima, bunga. Mao kana ang 5 ka parte sa atong tanom. Aduna ba kamoy na obserbahan nga mga tanom kung asa nahisakop o asa kini mabuhi? Sama sa saging, asa siya gitanom? Yuta, tama. Ang ampalaya, tama, sa yuta itanom. Talong, tama, sa yuta itanom. Unsa kaha nga tanom ang mabuhi sa tubig? Water lily, tama. Unsa kaha nga tanom ang mabuhi sa hangin lamang? Orchids, tama. Ang matag tanom, aduna sila nagkalanlaing puloy-anan kung asa sila mabuhi. Ang mga tanom, ato silang atimanon o gamumahon, kay bililon kini sa atong kinabuhi. Mao kini ang buluhaton alang sa kinaugalingong pagkaton para sa ikaupat nga quarter sa ikaduha nga semana. Nakabalo na kamo sa mga leksyon. Andam na kaayo mo sa pagtubag ni ini. Sa makausa, ako si Teacher Leia. Daghang salamat sa pagpaminaw. Hangtod sunod na pod na higayon. Daghang salamat. Bye-bye!